Usang samdaan na human gibanhigan ang service vehicle ni San Isidro Leyte Mayor Remigio Bibot Veloso sa Barangay Dapdap, Alang-Alang, Leyte. Naigo sa iyang likod ang 44 anyos nga taga Barangay Linaw, San Isidro, Leyte nga mao'y nagmaniho sa pick-up nga gibanhigan. Wara hinoon, masamde ang kaubang 44 anyos nga biktima taga Dahad, Daco, San Isidro, Leyte. Sa investigasyon sa Alang-Alang Police Station, padong sa lungsod ang service vehicle sa mayor dihang gibanhigan kini. Sa mga nagsakay sa usa ka gray nga SUV, paingon sa Santa Fe, Leyte ang SUV nga gisakyan sa mga suspitsado. Mato ni Attorney J. Biahiror, legal counsel sa mayor, nga gikan sa Tacloban ang duruha. Kapadong untang mopauli sa San Isidro. Si Veloso usa sa tulog ka mga mayor sa 3rd District nga may kondinar sa pagpusinbatay sa mga opisyal sa barangay sa ilang distrito. Padayon pa karon gihimo ang dragnet operation sa kapulisan sa alang-alang patok sa mga suspitsado. Gusto yung nilang kwaon, kay aron wa nagyoy magtikaw-tikaw diha sa San Isidro.